Ngitay ko. Hello mga guys, nana po ng inyong amigo barkada higala nga si Bonrex aka Bonyek Bonno Kibed Iring Iro ug uban pang mga lang mananap. So ang atong adventure run is about Ita. Atong bisitahon ang atong mga higalang ita sa Luway, Bohol. Akong mga long lost brothers. Ha. So karon kay gitugutan mata sa ilang king or sa ilang silbing amahan sa tibok tribo nga mag-document. So sit back and relax and enjoy sa takaron. Nya karon padung nata sa ilang mga kubo nya tapit sa puta sa mga maanindot nga view diri sa ilang dapit. By the way, mga performer po ni sila, naani sila yung mga area kung asa ni sila mag-perform sa ilang mga traditional dance bitaw. So karon padung mi sa suba day guys kay gi-tour mi sa mga Aita kids sa ilang lugar. So puro lang jud mi aw-aw ane kay grabe gyud kayong danguga. So matod pa ni boss kanang kuan bitaw mag nasad ko na siya kay kani sila mo-perform na sila wala si sweldo wala bayad sa ilang show nya magsalig na sila sa tip or mga donation. So karon guys balik na punta sa tribo guys kay kani nagkita namin sa ilang king or ilang community leader bitaw nga si Carlos B. So gipakita dayon mi sa ilang mga hunting equipment so kataas jud ani pa na oy mulapos man jud ni ba ug makaigo raman. Ya karon kay kani among mga kamot na curious lagi me. Aw, suway largo. Sa sobra na ka-hunter bitaw na tarawa, kurog-kurog na kamot. So mo na resulta sa mga dlawon bitaw tawag anak-anak guys. Wag tularan, mapriso ka. So diri guys, naigiyaw-yaw si boss nga iyang ingon nga mo perform daw sila sa ilang traditional dance para namo jud. So wa ka balibad si boss. Aw, naka VIP seat yun sa ilang show. So kani, ni gabi nagkalit guys. Diri dapita ga happy-happy lang jud mi. Taon kay wa mi kahibaw sa isulti aning basta kay galingaw-lingaw lang mi. Tanawa raman. Di arag sinugba. Agoy, mas lami pa man ang gasugba. Murag model og bench body ay. Tanaw po ni si Uncle ay. Bahalang mga guba rin ngipon basta ka makainom raman. So mura niya itong ipaabot nya atak na guys. So karon kay nahuman na may pangaon so nakuno na may og kanang mag-superfishing kauban ng mga ita bitaw. So karon padong nami sa Luway Beach o pag abot na mo sa spot namin nakahinagbo nga kuan kanang mamanaay pud bitaw. So gikan na sila to. So sana all tanawa daghan kay kuha. So karon guys basin matingala mo nga nganong ngit-ngit na kaayo so alangan gabi na baya ha. Bitaw sa tinod lang dili gyud mi andam ning among lakaw karon.
Nya, hapit pag yun nawala ang kamera. Maong wala na jud mi ka focus kayo bitaw kanang pamana kay nangita in taon mi sa kamera mahal ba po na di ba? But thanks God lang yun guys kay nakita na yun taon po namo kamera. So tanawon ninyo napod mi kuha gamay. So karon kay nakabalik na mi sa village nila nya nag-camp namin ni boss oy kay time to relax na gud kay grabe na yung kapuya. So, atangin ninyo guys ang sumpay ng atong sugilanon ha. Bitaw, napati part 2 oy aning ita adventure nato guys. So, see you next week na pod. Thank you and God bless. This is Borex Rick Kermis signing off. Thank you.